Dahil tulog ka mga tiguang nga aktibo sa simbahan, mo ginilahang apostolado sa simbahan, mao sila tig andam sa altar sa simbahan, labi na og mga dagko nga mga okasyon sama sa Pasko, sa Easter Vigil o sa pista. Sila jud ang mangunay og pangandam og decorate sa altar table sa simbahan. Munang human silang pagpangandam sa pagpahiluna sa altar table, nagpahulay silang tulo at tubangan sa altar sa may ng lingkuranan sa mga tao. Unya usa kanila mingon nga, sus Mari, og ako'y pasultion nga unsaon ako pagsilbi ang Ginoo hangtod sa hangtod. Magampok sa Ginoo nga mahisama ko sa usa ka kandila kay ako ang mohatag og kahayag lamdag sa Santos nga Eucharistia kun kini sa ulugo na. Mingon pod ang usa nga, ako pod Mari, gusto nako nga ako'y pabuton nga unsaon ako pag-alagad ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi hangtod sa hangtod. Gusto kong mahimong buwak, kay ang buwak mo ni maghatag og kalimyon, kahumot sa palibot kon sa ulugon ang Santos nga misa. Gawas sa kahumot sa buwak, maghatag kini kanindot sa magdugag kanindot sa lamisa sa altar sa Ginoo. Unya ang ikatulo nilang kauban, wa lang gahilom-hilom lang yang ipangutanan, ikaw pun Mari, unsa pa imong nahuna, unsa man nimo pag-alagad ang Ginoo hangtod sa hangtod. Amin siya nga, mauwaw man ko. Kasi mauwaw sa mahimuhang hunahuna. Kay dugay naman tang ga-decorate ini ato ang altar. Min nga, og ako, sultion, gusto kong mahimong kining na ay panapton nga puti. Panapton ka nang naihapin sa lamisa? Oo, gusto kong panapton. Nga naman, gusto kong hagkan sa pari panahon sa Santos nga misa. May suon, kining akong gisulti, sama kang Maria og ni Marta sa Ebanghelyo, nakadaiya po sila upang maagi sa pag-alagad sa Ginoo, pag-abi-abi sa Ginoo, di ba? Kay si Marta, matud pa sa Ebanghelyo, nagkapuliki siya. Niabot ang atong Ginoo silang panimalay, nagkapuliki siya andam. No? Dito sa kusina paingon, nag-andam siya og something nga idalit nga sa Ginoo. Di ba makarelate man po na kay kita bitaw nga tay maabtan tag bisita labi na wa ta mag-expect nga moabot, magdali mo puta og hikay atong kusina kung sa itong mahimo, di ba? Pinaog pare mo kalit og anhas insuha. Unya atong una natong hunaon nga unsa may ipakaon, unsa may ipainom. So mo kana ang hitabo ni Marta nga ang pag-abi-abi niya kang Hesus, iyang gihatag ang iyang nigahin sa panahon nga maghikay sa kusina aron nga iyang nasay something ikadalit. Apan si Maria lahi pud iyang pamaagi. Kay wa siya mo diretso og lihok, ming abi-abi siya sa tubangan sa Ginoo, pinaagi sa paglingkod sa tilan sa atong Ginoo, og namati siya sa iyang mga pulong. Namati siya sa mga pulong, naminaw siya. Murag iyang ipahimuslan ang panahon, ang higayon nga naa ang Ginoo sa ilang panimalay. Mao to nga si Marta mingon nga, Ginoo, magtutudlo. Wa ba ka manumbaling nga gipasagdan ako sa kugsuon? Nga si Maria, agdaha pod siya rubutabang sa nako dire. Di ba? Apan unsay tubag sa tong Ginoo, ay kanimo Marta, naingawa ka sa daghang mga butang, nga unta usaray gikinhanglan, nga labing importante. Nga og kini si Maria nakapili sa unsay maayo nga butang. Kini magpasabot nagsuon nga unsa man di ay ang kanabang mas importante katong gibuhat ni Marta o gibuhat ni Maria. May suon si Maria mura nagsimbolo siya sa ato ang aktibo nga kinabuhi, di ba? Ano sa kontemplatibo nga kinabuhi si Maria, contemplative life. Unsa man ning contemplative life? Ang atong pagampo, atong pagsimba, atong mga debosyon, no? Atong espirituhanong kinabuhi. Sama si Maria nga naminaw siya, naglingkod siya, ni relax siya, ni pause siya sa makadiyot og naminaw sa Ginoo. That is our contemplative life. Samtang si Marta, nagsimbolo siya sa atong kinabuhi nga kining aktibong kinabuhi, active life. Kana atong pagpanarbaho, kana atong pagpangita og panghinabuhian, kana atong pagnegosyo, kana atong pagpanagat, pagpanguma, mo na atong active life, no? Nakapuliki si Marta sa iyahang nakapuliki siya sa paghimo og mga butang nga something ikadalit sa atong Ginoo. That is our active life.
Munang mangutana ta, asa may labing importante adto? Si Maria o si Marta? Matud pa sa Ebanghelyo, miingon si Jesus nga, ay kanimo Marta, naingawa ka sa mga butang, nga usara untay angay kanang usara ang labing importante. Ug si Maria ang nakapili niini. Nagpasabot nga way hinungdan ang gibuhat ni Marta. Nagpasabot nga si Maria lamang ang unsay gibuhat ni Maria. Mao lamang tong labing importante o way hinungdan ang gibuhat ni Marta. Ang duha sa atong matang sa kinabuhi atong puy-an importante, active and contemplative life. Importante ng duha. Pero ang ipasabot ni Jesus niini siyang tubag nga gusto lang siya nga we have to set the priority right, kana bang ato ang makita o mabuhat nga unahon ang unsay angayan unahon. Mana kay katong gibuhat ni Maria, iya mang nakita nga kini akong unahon kay pahimuslan ako nga naang Ginoo sa akong panimalay, maminaw ko niya. Or mingon sa isang kagalingon nga sa di pa ko mubuhat sa akong buluhaton sa panimalay, maminaw unda ko sa pulong sa magtutudlo aron nga magiyahan ko sa akong buhat. Magiyahan akong buhat sa akong mga kamot, akong mga tiil, kung unahuna nga mahatagan ko og kining kadasig sa mga buluhaton matag adlaw. Matagan ko og kaalam sa Ginoo unsay angay kong buhaton og akong likayan amang kadautan. Inana ang hitabo may suon. Nga sa ato pa nga sa hanay sa tong buhat sa matag adlaw, atong unahon ang ato ang pagpangayo sa giya sa Ginoo. Di ba? Pagmata sa buntag nga sa tong pagampo, salamat Ginoo. Og nimong adlaw sa akong pagsugod sa akong pagpangita o sa akong panginabuhian, giyahi ko sa akong hunahuna, giyahi ko sa akong pagbati, giyahi ko sa akong mga laraw, giyahi ko sa akong mga lakaw ning kalibutana. Inana ang gipasabot ni Jesus nga Mary has chosen the better part. He has chosen the better part. Kay mo na ang angay natong buhaton matag adlaw. Kay kini bitong na ay sige tag active ba. Trabaho, luling hayaw, duwa ana. Di mataka tungod sa tong kakapoy asa pa ko na og pagampo. Ditso na tagtog, di ba? Mao po na usahay akong tentasyon si pare tungod sa kadaghan nga mga schedule, misa ng kapilya na pay misag minatay, na pay hilog. Usahay minana nga among schedule, makompromiso ang among pagampo. Di ba? Kay matud pa madyo pa kunoy baka kay inighigda sa baka mo agi pagluhod. Di bitaw kaning baka bitaw mo higda mo agi pa managluhod. Di ba? Kita og sa kakapoy nato sa tipog adlaw tog pagpaningkamot, wala higda na, wala luhod-luhod. Makompromiso ang atong contemplative life. So mo na maigsuon, di ay nga ang ato ang pag-abi-abi sa Ginoo. Kining duha importante nga namang gusto tag na ikadalit sa Ginoo sa tong mga pagpaningkamot, kana pong kamaotang maminaw niya sama kang Maria. Maminaw ta sa iyang kaalam. Kay dinhi sa kalibutan ug gipuy-an, daghang makasikas, no? Daghang mga tingog atong madunggan. Wala ta kasabot, wala ta ka mahibaw-ag usay tinuod ug usay dili tungod sa kasaba sa kalibutan. Munang we have to pause for a while. Kining Domingo mo'y adlaw sa ato ang pagpahulay uban sa Ginoo nga maminaw ta diha panahon sa Santos nga Misa sa paggahin og kahilom diha sa pagtambong sa Santos Eucharistia. So mo nang pamigsuon nga kini atong makita ang ato ang panginahanglan. Kay sabi ta mo reklamo ta ba nga murag giyawaan taliko kay wa naman hong lawas, kapoy naman na depress ko, na stress ko, no, na tensyonado ko sa kinabuhi. Di ay kulang ta sa atong contemplative life, ang atong pagka-Maria sa kinabuhi. Kulang ta niya anak. Kaya ato diya martar taman ba? Sige, trabaho, no? Unya atong nimbis kay matog na ta nga tapuson ang adlaw sa pagampo, hunahuna ta usay mo gawas ugma sa surtesa, mag-compute pa ka, kagabian ka, kaglawon pa. Wa na. Asa naman ang Ginoo mo nang sa pagmata sa buntag. Mabisan gani sa kita matulog, atong pangayo ng giya kaalam sa Ginoo, sama kang Maria. Nga gining mao nga sa kalibutan ug gipuy-an daghan kayo mga depression, di ba? Depression, na-stress ko, kanang bitaw na-stress ko mura og kanang naay nagibati kung nakoy sakit sa lawas tingit bunga ni sa pagka-stress tungod kay wa na koy pahulay inana ang ato ang tagamtaman ning kalibutana kung kulang ta sa atong contemplative life.
Dahil usa ka duha ka kinibang suod nga higala, puro mamughaay og kahoy ba? Mamughaay sila. Unya ang isang kauban 8 hours yang magmugha og kahoy tibok adlaw. Pero ang usa 5 hours ra sang mamugha, pero pareha sila og abot. Pareha sila gidaghanon sa ilang gibugha nga kahoy. Mingon ang usa nga, patay Brad, 8 hours man ko 8 oras kong gabugha. Unsa ikaw 5 ra, pareha ra man ta og gidaghanon nga nabugha. Unsa imong gihimo di ay? Mingon siya nga ang kay mopahuway mo pug ko. Unya sa akong pag-relax, maghinay-hinay po baid sa akong hatsa. Pero siya, way undang hatsa. Amo na to isang hatsa, mo to nga dugos sa kadot, no? Mo nang kapoy siya taman kay di ay nakalimtan niya ang importante usab nga paagi, ang pagbaid ug ang pagpahulay. Si San Isidro Labrador, mosab ka na ang iyang kinabuhi. Di pa niya sugdan ang iyang bulaton matag adlaw isip mag-uma. Mugahin sa panahon sa simbahan, magampo siya. Mabito nga kaning naay nakita sa iyang amo nga naamo di gadaro ditong anghel sa ilang basakan, samtang si San Isidro nagampo sa simbahan. So hinat po ta may suon nga ang motto sa mga Benedictine, work and pray. Manarbaho ta, mo maningkamot ta, ug ayaw hikalimti ang pag-ampo usab. Hinat po ta. Palihog manindog.